malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan o Mindanao niya nasbing CB Girl ba ni Dr. Iris diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon sa laing edisyon sa atong tulumanong panahong dayong kilom-kilom. O yung hapon CB Girl, main palis kanatong tanan ang atong sugilanon karong hapuna naguluhan Grand Hakot. Maayo ang among kahimtang sa panahon diri sa Barangay Kasili, tibok adlaw nga perting inita, perting hayaga, way hulga sa pag-uwan, way hulga sa pagpanugdog ug pagpangilat ug busa nakalingkawasta sa lain nga hulga sa baha na mo'y nihasol nato sa unang tuto ka adlaw sa niaging semana. Karong hapuna, naghuna-huna ko pag istorya may tungod sa Grand Hakot. Ang ako ra gyud nahuna-hunaan katong paghakot na tumang hinabang para sa mga biktima sa linog sa Bohol. Ako nataligamaan dihang naguna-una ako kinsa man tong mga munisipyo, kinsa man tong mga local government units nga nipahuwam sa ilang mga truck, nipahuwam sa ilang mga kargador, sa ilang mga volunteers. Sus, akong gisubli akong mga column sa The Freeman, akong gisubli ang mga news items kay nabalita man to sa pipila ka mga sakop sa media din sa ato sa Subo. Duha man ay kahakot days ang among gipahigayon. Ang Grand Hakot Day nga original atong 2012 para sa mga biktima sa bagyong Sindong sa Mindanao, labi na sa Cagayan de Oro o sa Iligan, ug ang Grand Hakot Day sa 2013 para sa mga biktima sa linog sa Bohol. So, akong ginasa Iris, di nagyug kasalig sa akong memory arts. Tiyaw na, ang ako mahilomdoman, usa na lang sa duha ka Grand Hakot Days. So karong hapuna, daghang salamat sa atong na-diskubrihan, istoryahan mo muna mo sa duha ka Grand Hakot Days nga atong gipahigayon. Ang common nga problema sa Mindanao o sa Bohol, gamay ra kayo ang mga barko nga atong kakargahan sa atong mga hinabang. Lahi is Manila nga katong naigo ang Manila og grabe nga bagyo, sus, kapis gatos ka containers ang atong napara dito sa Manila. Sayon ra kaayo kay happy tanang barko, doon na mi biyahe gikan og padung Manila ug Subo. Pero gamay ra kayo daghang mga biyahe para barko pero gagmay ang mga barko unya dili di karga puulos mga pamasahero. Doon na sa mga barko gikan og padung Subo ug Cagayan de Oro o Mindanao pero gagmay sa mga barko unya para sa pamasahero. Gamay di gani ka karga og container. Motong na problema kita sa atong paghatod mga hinabang. Nakanang giingon bitaw nila nga ang krisis mumugna og opportunities mo gani nahitabo sa atong Grand Hakot Days. Ug kini manifestation ni unsa ka generous ang mga Subuanon, unsa ka manggihatagon ang taga Subo para sa mga biktima sa katalagman sa ubang mga lugar. Magdisgot mi anong generous man kay ang Subo kay bisan ang among istasyon sa Manila sa diyang nakabantay sila sa kamalampuson sa itong mga kapamilya relief campaign sa bisan unsa nga mga katalagman, labi na mga dagko kay nga mga bagyo, dagko kay kusog kay nga mga linog, pintas kay nga mga calamities. Ang ilang ginabantayan, ang Subo mo'y kinadaghanan og hinabang. Bisag asang bahin ang bahin sa Pilipinas, sa Ginsaugon, mas dool man to nato, ang Cagayan, kalayo na ng Cagayan nato, katong sa Pablo, sa Davao, kalayo na ng Davao nato. Ganun kita may kinadaghanan og tabang nga mapadah. Katong sa Manila, katong grabe kay bagyo nga niigo nila, gibahaan ang Tibok Metro Manila, gilunupan sila. Nganong ang Subo man, sa kadaghang mga probinsya sa Tibok Pilipinas, nganong doon na pa'y mga probinsya mas dool pas Luzon, nganong ang Subo man mo'y kinadaghanan og hinabang nga napadah. Ang ila ragyong, ang amo ragyong ikatubag nila sa ilang pagpangutana namo. Maybe una kay mapasalamat ang mga Subuanon nga wa may maapil sa katalagman. So nami sa posisyon sa pagtabang. Ikaduha, I think ang Subo tungod kay niatas kinapusuran yun sa Pilipinas. Mubati bata nga sa bisan asa nga bahin sa Pilipinas ang katalagman, purag doon na tayo labot. Murag doon na tayo responsibilidad. Sa laktod pagkasulti, manggihatagon ang mga Subuano. Dili ta dato. Dili man kita may labing dato nga probinsya sa Tibok Pilipinas.
pero kita mo labing manggihatagon. Ug amo nang napamatud-an sud sa pila ka dekada na pagpahigayon nato sa atong kapamilya relief campaigns. Kami mo'y unang saksi ana sa kamanggihatagon sa mga Subuanon. Sus kana lang pagtukod mi og drop-off point diya sa puente. Sus sud lang sa pila ka oras pagkahibaw sa mga Subuanon doon na sila kahatdan og mga hinabang. Mapuno dayon ang atong mga gireserba nga mga truck nga mohakot. Mapulaan ko din daw ng sitong pag-ipli sa atong mga hinabang kay mobabag na diya sa kadalanan palibot sa Puente Rotonda. Inguna na ka dasig, inguna na ka manggihatagon ang mga Subuanon. Ug mao ni nahitabo atong kapamilya relief campaign para sa mga biktima sa Bagyong Sindong atong 2012. Ang Bagyong Sindong ni igo mga Disyembre pa 2011. So ang atong relief campaign diri na sa Enero nakabuylo sa 2012. Humanas bakasyon sa Pasko o sa bagong tuig. Unya mausa ni nahitabo atong kusog kay linog sa Bohol nagisundan sa Bagyong Yolanda atong 2013. Puwerte naghana sa mga hinabang nga na problema na taon sa pagpada sa mga hinabang. Tungod sa kanhit sa mga barko, manghangyo ta sa kokalyong, manghangyo ta sa mga light shipping o mga barko, pero gagmay ra man gud ang mga barko. Dili gyud pa rin kadagko pa sa mga barko sa Pisyo, sa Gotong Southern, sa uban pa nga mga barko gikan upadong sa Subo sa Manila nga mahimo sila maka-accommodate og hangtod 4-5 ka containers sa atong mga relief goods. Kitay mahupdan og mga relief goods sa kadaghan sa mga barko nga atong makargahan. Pero para sa Subo og sa Mindanao, perting lisura sa pagkarga dito kay nihit man kayo ang mga biyahe sa mga barko. Kasurindero nami nga sus kaanugon ini mga hinabang kadtong sa Sindong sa kadaghan sa mga hinabang kay Mindanao ba ya? Mga Bisaya ba mga biktima? Nya, daghan ba yung taga Subo nga taga Mindanao? So nibati ba ta sa dakong panginahanglan o dinaliang panginahanglan sa hinabang para sa mga biktima sa Bagyong Sindong? So tungod sa kadaghan sa mga hinabang, tuto ka mga lugar ang among gihimuan og mga repacking stations. Ang among main drop-off stations, mao gihapon ang Fuente, pero di man maigo sa ABS-CBN tanan sa Gubiaw. Nang hangyo mi sa Cebu Normal University, CNU, nga mahimo ba kay naman ay lugar ang CNU sa una, di pa kay napuno ang Cebu Normal University. Doon sila mura dako kay diha nga campus nga wa pay mga classrooms. Dako kay sila school building nga wa pay mga classrooms. Murag ilang gihimo nga gym, pero wa sab gamita is gym. So bakante, in other words. Isugot sila kay atong partner ni adto sa pagkolekta og mga hinabang sa Bagyong Sindong ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas man. Nya aron dili maipon ang mga hinabang sa KBP o sa ABS-CBN Cebu, ang tanang hinabang na makuha sa KBP adto sa CNU. Pero ang nagpahigayon sa among marathon sa marathon broadcast pagtigom og mga hinabang, usara ang ABS-CBN ug ang KBP. Kadto lang mga ubang istasyon kay ni tabang man sa ubang istasyon adto ang mga hinabang adto gyud sa CNU. Basta KBP gani nga hinabang adto sa CNU. Kay aron balangsad nga dili ba malamoy sa ABS-CBN ang tanan. Kay conscious man sa tanga doon na sa ubang mga radio o TV stations na sa ganahan nga ato sa ABS-CBN maimbudo tanan. Unya, ang ikaduha nato nga repacking station ang Mabolo Elementary School sa Barangay Mabolo. And of course, ang main repacking station mga wagihapoy kinadakan diri sa Gubiaw sa siyudad sa Mandaue. Kay gawas sa Puente, doon na may daghan sa kay muhatod ng mga hinabang, labi na ka ng mga sinako bitaw nga bugas nga dili sinako, tinrak nga bugas ang ilang ihatod. Sus, grabe ha. Ato mga donasyon nga ato nadawat. Idritso nila sa Gubiaw sa siyudad sa Mandaue kay nahibaw sila nga kung iagi pa nila og Puente, magproblema na sa may paghakot, pagkarga, pagdiskarga, paghakot sa mga bugas gikas Puente pa diri sa Gubiaw. So ilan lang idiritso diri sa Gubiaw. In other words, perting daghanang tabang na atong nadawat para sa Bagyong Sindong. Pero gamay ra kaayo ang atong mapadadaan. Nang hangyo mi sa Air Force, pila ra may makarga sa aeroplano sa Air Force. Nang hangyo mi sa Philippine Navy, pila ra may makarga ining gagmay nga mga barko sa Navy. Nakadungog ang Navy sa atong problema. Ila bitaw nang gi-divert ang di atong higayon na 2012 usan is kinabaguhan o kinadak-an nilang barko ang BRP Bacolod City. Ila bitaw nang gipasimang din ni Subo, ilang gipadunggo dito sa Cagayan de Oro.
para lang yun sa ato mga hinabang. Sus, ikuga na mo. Kay matod sa Philippine Navy, maka-accommodate sila og up to 400 tons, 400 katoneladas nga hinabang, kay doon sa sila ubang kargamento, ang mga crudo o mga supplies sa naval forces dito sa Mindanao. Pero dahinan nilang dakong bahin sa barko sa BRP Bacolod City ang ato mga hinabang. So, pwerte na mong lipaya. Mularga naman ang barko sa Navy. Yung sa unang paghakot, ang among mga hinabang gikas sa Gubiao, gikas Mabolo, o gikan sa Cebu Normal University. Mutong nang alig-alig ko o deklarar o Grand Hakot Day. Ambot di na akong ideya ha, pero para nako o gad na Grand Hakot Day, maka-amgo tayo mga subuanon sa kadinalian sa panginalan paghakot sa mga hinabang o butabang sila kay wa man may mga truck. Yawasan may mga kargador. Kinsa ra gud ang mga volunteers. Kasagaran sa mga volunteers, ang mga sakop sa Association of Concerned Texters, pila na may laki sa Association of Concerned Texters. So, dili gyud paigo ba? We are talking about 400 tons of relief goods nga kilang among ipuno sa BRP Bacolod City. Unya sud lang sa pila ka oras kay mularga ni nagkagabi. So ana na yung buntag, deklarar ko og Grand Hakot Day. Of course, gawa sa imong deklarasyon sa DYAB, manawag sa misib sa mga local government units. Sus, hibaw mo kinsa una dayon nga nitabang si Ma'am Aida Lumakang. Si anhing Ma'am Aida Lumakang, kanhi presidente namo sa Association of Concerned Texters. Si Ma'am Aida, doon naman to siya silingan na taga San Isidro sa Talisay, nga doon ay truck. Yan ingon nga, Aida, ingnas liyo mo, voluntaryo na ako akong truck. Ako tabang may hakot. Ano mga tabang para sa Sendong. Sus, mo ito yung pakati. Murag itong nahimong pabilo ba? So na, si Director Amid Quezon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, diri pa siya ma-assign sa Subo, nakadungog sa atong Grand Hakot Day, nanawag sa series bus management. Nisugot bitaw ng series, mugahin sila tulo matito ka bus. Tulo ka bus sa series na murag magbakante, way ruta, ilang gipahuman na mo. So, ang series bus ni ngari sa Gubiao, gipuno na mo ibis sa pasayro, tanan na mong relief goods mo among gikarga sa series bus. Puwerteng lisura puno ng series dinakua, pero napuno gyud og niawas pa. Og siya na nihato dito sa Naval Forces Central. Kaya dito man ipadunggo ang BRP Bacolod City. Si Mayor Mike Rama ang mayor atong 2012, nipahuwam og duha ka kausyong bases. Dagko sa kay ng kausyong bases. Ya daghan kay kakargahan kay binos man kay naglingkuranan. Sus gipuno bitaw na musib ang kausyong bases. Basta perti daghana nga mga tabang. Si Mayor Balchom sa siyudad sa Naga nagpadaw mga dump trucks, dagko kay mga dump trucks. Si Mayor Jonas Cortez nagpahuwam mga truck. Barangay Kapitan pa atong 2012 sa Labugon sa Mandawi, si Masoy Tumulak. Sinaligan doon ni Mayor Jonas. Si Kapitan Masoy nagpahuwam sa iyang truck sa Barangay Labugon, silingan naman sa ABS-CBN, ipahakot sa haskang daghana ato. Hasta pagod ang Alcordo advertising truck. Hasta ang Alcordo, si Ma'am Mian Alcordo nagpahuwam sa ilang truck. Kanang ilang truck, mura nag-boom truck tingali kay ilang, kanabang inig-install ba sa ilang mga billboards. Pero gipahuwaman nila. Aron lang yung magatabang paghakot. Ang Ala Gym, si Antonio Aldiger, doon naman ni truck ang Ala Gym. Amot para tayo nagamit sa boxing, ilang gibakantihan ilang truck, ilang gipahuwaman na mo ang ilang truck. Basta pertinaghana ng mga truck. Plus, private companies, mga kontraktor, ipahuwam na mudaghan kay mga truck. Tuod man na puno na mo ang BRP Bacolod City. Wag gyud makatuo nga atong mapuno. Soon lang sa pila ka oras nato nga pangampanya sa Grand Hakot Day sa 2012. Karga dito, unya nakiglambigit nami sa Cagayan de Oro, sa Iligan City, o sa hasta Bukidnon, ni apil ato. Ubang mga local government units nga naghilagtabang, amo na lang silang koordinitan nga doon na sila ibahin. Amo na lang gipang lebelan daan to mga hinabang para unsa to nga mga local government units aron maapod. Kay kana bang reservation nga mga politiko ro bay modawat, tiyali usuluhon, tiyali og masiruhan in town ang pipila ka mga lugar. Nya lisod naman kaayo kung kami pa mo distribute dito sa Mindanao. Dili to among area, nagkinalan sa may mga truck na mohakot. So amo na lang gipalihog ang mga local government units nga musugat na lang sa barko. Amo na lang sang
tugon ang BRP Bacolod City crew ang ilang kapitan nga ihatagan na lista kinsa mga recipients sa kadtong among gipanglebelan na nga mga hinabang. So nahitsura to ang Grand Hakot Day atong 2012 para sa mga biktima sa Bagyong Sindong. Enero 2012 to. Pagka October 2013, wa pa Yolanda. Daghanam sa Bohol baya ang naluhod in town sa Linog atong 2013. Unya daghan baya kayong mga taga Subo nga suod kay taga Bohol. Daghan kay Bolano na namamuyo sa Subo, daghan taga Subo to anay pamilya, to ay mga kabtangan, mga negosyo, mga panginabuhi sa Bohol. So why maka-question sa kasuod sa mga Bulanon o sa mga Subuanon? So kung dako daghan kay hinabang amo na kolekta para sa mga biktima sa katalagman sa lagyo nga mga lugar, pas daghan pa gyud ang hinabang among na hipos para sa Bohol. Ang problema, wa mi kapadadaan, wa mi kasakyan. Manghangyo mi slide shipping. Pila naman intay gahin sa slide shipping, mga sakyanan biya na ang kasagarang ikarga nila. So ang mabakante ra muray ilang itagana namo. Gamay ra kaayo. Ya di gyud mura lang di maibanan ba ang amo mga hinabang. Kanang mga fast craft, di man ang mahimo imong kargahan og daghan. Nang hangyo mi mo karga lami og pila ka sako nga bugas, kutob ra diha, dili gyud daghan kaayo ang among mahatag na tabang. So, nanawagan na sab ko sa kahanginan na kinsa palihog ang dunay paagi nga makatabang na mong hakot sa among mga relief goods para sa Bohol. Kay perti problemad. Dinalian kay panginahanglan sa mga Bulanon, daghan kay hinabang din sa Subo. Ang problema unsang pagtabok sa dagat aron mahatod ang mga hinabang sa mga Subuanon para sa mga Bulanon. Suswa ng damha. Gitawgan bitaw kog opisyal sa management sa Primary Structures Corporation, kining ilang primary group. Daghan naman kay sila kompanya karon, na sila ospital, na sila hotel. Kaniadto ko ana nila na sila eskwelahan, na sila kining para concrete bitaw kanang mga aggregates na anong course ang ilang construction company, ang Primary Structures. Niingon tong official management titawag nako, Leo, kadungog mi nga na problema mo hakot sa inyong relief goods sa Bohol. Doon na may barge, Leo, nga mugikan ugma. Pagkasunod adlaw na yun, para Leyte. Na aron makatabang mininyo, amo ning pahapiton sa Bohol. Sa di pa siya mo atong Leyte. Pahapiton na mong Bohol para makarga ng inyong mga relief goods. Gusto salamat kay sir. Isyangan aning barge na mo, Castor 6. Mukarga ni Leo og pila to? 100 ka containers. Gusto, wa man na mo isod og container ang among relief goods. Unya, wa na sabi panahon nga isod pa ni og container para manghangyo na sabi container sa mga shipping companies para isod sa inyong barge. Siya, di man Leo, barge man eh. So mahimo ra truck. Pero dili mahimo nga inyong ikarga sa barge niya, diskarga na sa book, pretendo gaya niya nagdali ra ba para Leyte. So nisugyot siya kung maka-mobilize ka o mga trucks nga di na lang ikarga-diskarga ang relief goods, ang trucks mo na lang siya mo distribute sa inyong relief goods sa Bohol, okay kayo. Jesus. Naka-ideya na sabi. Deklara na sa Grand Hakot Day. Kaya pagkasunod adlaw na mularga ang barge. Ang barge 3-tonner. Pwerte na kuha. Higanti nga barge diya dunggo sa One Wharf sa siyudad sa Mandawi. Makasud to og mga 30, 50 ka mga dagkong trucks. So, muna yung target. Maka-abot tag 20, 30 ka trucks, may nakaayo. Tungod sa short notice. Sus. Nanawag na sa mi. Ug mga gawa sa mga nakadungog sa DYAB na ni voluntaryo, nanawag na sa mi. Hibaw mo kinsa na siya nagpakati adto, si Mr. Alviso, retired officer sa Cebu Port Authority. Si Mr. Alviso, nakadungog sa itong, taga-Talisay man to, si Mr. Alviso, nakadungog siya sa itong broadcast sa DYAB, ingon siya, Leon, ako'y gamay truck, ako'y ipadasbol, ako'y bahala sa driver, ako'y bahala sa kargador. Sus, lipayan na mo. So pagpahibaw na mo, ano na yung voluntaryo, wa na mi, kana bitaw na ay mo pakati, di naman ka maglisod. Nanawag na mi sa mga local government units.
So dako kay tabang na mo adto si Roger Paler, si Anhing Roger Paler, ang Public Information Officer sa siyudad sa Mandawi. Suod man kay siyang Mayor Jonas Cortez pag siya nang hangyo ni Mayor Jonas, Mayor, atong tabangan ng ABS-CBN maghatod og hinabang sa Bohol. Wa sa balibad. Si Mayor Jonas Cortez, si Gary Kabutahe. Napapas Gary Kabutahe sa siyudad sa Naga. Siya Public Information Officer ni atong 2013. Iyang gikumbinser si Mayor Balchong. Wa gid mo balibad. Si Mayor Balchong bisan og the year before nakatabang na siya sa atong first nga Grand Hakot. Ang Naga ni padasab sa ilang mga trucks. Dako ra ba tong truck sa Naga? Unya si Mayor JVR, si Johnny De Los Reyes, maumay mayor sa Talisay nitong higayuna, ni pahuwam sa dayon siya sa iyang truck. Si Secretary Adilio Sitoy 2012 ug 2013 ni pahuwam ang mga truck sa Cordoba. Kandaghana. Unya mga construction companies na dunay kanang mga wing vans nga dagko kayo, asus ila sang gipahuwaman, kuyog sa ilang mga driver o sa ilang mga kargador. So mano to? Sabot namin nga manggikan og sayo alas 6 gikan diri sa ABS, murag Grand Hakot yun kanamong magdungan jud ang mga truck. Among kadlawon pa lang amon ang puno ng mga truck, unya ini ka alas 6 sa buntag mugikan sa Hagubiaw aron di ba ya familiar ang tanan sa One Wharf, di familiar asa nga barge para nga mag-una ang among mobile unit katong among crew van sa crew cab sa ABS-CBN o sa DYAB. Mag-una mo guide dito, magsunod lang to mga truck mo to among plano sa Grand Hakot Day. Ang problema karon mangarga naman may og kadlawon, kaya papamahaw na mo ang mga volunteers. Kaya mga volunteers ba mukuyog sa Bohol. Unya mo distribute sa mga hinabang dito sa Bohol. Sumaabtan sila pila ka adlaw sa Bohol, ya di na mo papamahawon. Primero, kinsa may among hefe di biyahe. Susli ato ang kinabataan na mo report. Kasagaran sa mga madaog-daog ka na batanon na mo nga mga reporters. Ang kinabataan sa una si Edison de Los Angeles man. Ya si Edison, doon na mo ito yung truck. Na mo ito yung gamayng truck si Edison. Ya siya ni volunteer. Ingon siya, sir, pwede ma-excuse ko kay mo volunteer ko sa Bohol? Of course. Excuse siya sa iyang duty, isip reporter, kay nag-volunteer siya sa Bohol. Inko, dong ikaw na lang sa hepe di biyahe. Si Edison, usama mo na yung pagbalibad. Siya mo inango sa among delegasyon nga sa Bohol. Pero ang lain ang problema, ang pamahaw. So kay Grand Hakot man, kinadunas may Grand Pamahaw. Kay maikong siya tas mga volunteers. Oy, sila na yung voluntaryo sa ilang truck, sa ilang mga driver, sa ilang mga kargador. Yawa pa'y pamahaw. Sus. Ambot kinsa iyang nadunggan. Sikat pa kay Ricos Lechon na itong higayuna. Nalawag bitaw na si Rico Johnson ako. Siya Leo, naaman ko na mo'y Grand Hakot niya na problema mo pamahaw. Iko, sir, saktuha. Saktuha, sir, sa mensahe imong nahibawan. Ingon siya Leo, pataylawon na to na imong mga volunteers, isip pasalamat sa ilang pagboluntaryo kay daghan ba akong kadugo sa Bohol na mutabang dito sa Bohol. Ato ipakaon nila Leo sa iyong buntag Ricos Lechon. Iko, unsa mo siya magpadakag lechon diri siya diri. Ang kami bahala Leo, ang Ricos Lechon amo ng parisan o puso. Ilang tagud-taguron ng daan ang Ricos Lechon, ibutang na nila og mga lunch packs. Ya, parisan nila og puso. Haskang lamia, perting lamia man ang karon daghan kay kung natilawan nga lechon, why makalabaw sa kalami sa Ricos Lechon. Kadto yung original bitaw nga Ricos Lechon nga kadugayan ko na commercialize naman to Ricos Lechon pagdako na lang pag-ayo sa yung quality ni suffer na. Pero kadto yung original nga Ricos Lechon nga si Rico Johnson pag yung mangunay og timpla. Iya siya pag yung mangunay nitong supervisor saon pag-asal sa baboy. As kalami adto kitinuod bitaw na niya. Nag-repack siya og mga 200 metito ka mga lunch packs. Puso, murag duha, tulo ka puso yung ibutang og lechon. Ricos Lechon. Ang puso. Ang iyang giparis. Lipayas mga volunteer siloon. Tiyang muna. Di voluntaryo ka, nagkakaon pa ka Ricos Lechon. Ingon anak ka. Unya, diha pa'y nag-abot-abot nga dugang nga mga dihay nagpadaog lugaw, dihay nagpadaog. Daghan na hinuon ka imig pamahaw. So nahimo nang hinuon nga Grand Pamahaw. Ang problema karon, ingon sa mga tata, liyo ka akong risgo aning imong gihimo. Pagpada ka mga truck with drivers and kargador dito sa Bohol,
ug magkinaunsa na dito sa Bohol. Kaysa may manubag ana. Iko ma'am tata, wag na masunso kung una ma'am. Kung doon ay mahitabo simba ko ma'am tata, ato nang atubangon, ato nang responsibilidad. Siya niya, ang liability sa kompanya ana, kana ba? Ang una-una nas management ba, tanaw na sila sa, ako man na ako una-una Kaya nga ako lang yun nga mahatod ang hinabang ato sa Bohol. Wa ko maghuna-una unsay involved nga logistics, unsay involved nga possible liabilities namo. Ko ba pasiluar jud ko mabot ko kauna-una ana siya na magampo lang ta. So kinahanglan dunay blessing. Sa dili pa na mo gikan ang mga truck. Sustan-aw ra ginaunsa ang kamisteryoso ang Ginoo. Yes, ABS-CBN. Naa dihay community sa mga redemptorists. Mga redemptorista. Ya doon na sila pari. Doon usa ka pari nga redemptorista nga dagin nila gi-assign sa Gobiao. So sa pari listener man is DYAB. Nitunga bitaw na siya dayon yung biya sa mga truck. Nitunga siya niingon nga ako'y volunteer og blessing sa mga truck aron nga giyahan ni sa atong labawng magagagahom dili masaag dito sa Bohol, hatod gyud sa mga biktima sa katalagman ng mga hinabang susya ni hasta pare voluntaryo na dibindisyon sa mga truck. Kana bang kudang Ginoo na mulihok no ipahimutang ganiya ang tanan. So wa gyud mi kalarga alas 6 kay wa man mahurot og karga tanan. Naabtan mi mga alas 8 na tilimi. So maikog ko kay alas 9 ang schedule sa pagbiya sa Bards. Pero kami ragi agad sa Bards. Pero maikog ba ta na schedule na mo biya alas 9 niya, alas 8 na po pagikan na mo dito sa ABS. At tuod man wa pa alas 9 abot na mo dito sa Bards. Yan di naman ikarga-diskarga. So sayo na lang gayo i-position, di-distribute na lang sa Bards para dili mo kiling ang Bards sa mga truck. Niabot yun og 16 ka trucks. So kami kaabot sa mga target na 20 to 30 trucks. 16 ka truck ang niabot pero napuno-puno gyud ang Bards. Awa may kapuno sa Bards. Dako pa kay hawan sa Bards kay dili sa kay dagko ang ubang mga trucks. Ang ubang mga trucks niabot ni kuyog dito mga elf. Doon ay mga katong mga wing bus dagko kaayo pero wasa og mahurot among hinabang para sa Bohol pero mauna may trucks ang imong mangabang pamiyo mga trucks pulos gito voluntaryo ang mga trucks nga nikuyog namo dito sa Bohol. Suslay problema ug mao ni kana bitaw wa gyud mi experience sa shipping niingon giingnan mi sa crew Leo di ta kalarga Leo kay napaman mo'y bayranan ani sa Philippine Ports Authority. Unsa nang bayran kanang babayran sa kargamento ba? Siya pero hinabang man nila ang hangyual ninyo dito. Ang PPA or CPA ba to, na di lang mo pabayron. Pero kinahanglan jud mo mulukat dito, mo file dito para kay di man mi kalarga kung may clearance. Di man sila mo clearance kung di mo kabayad sa kargamento. Pahitan ni burokrasya sa gobyerno, no? Pero di lang dito. Wa na ko mo atubang dito si Edison naman in town tingali ani adto dito o gitabangan namin sa mga trabahante sa may primary structures. Basta nakalarga sila mga alauna na sa hapon tungod atong panginahanglan. Unya paglarga nila sige nang report sa Edison sige jud report diha para mahibaw jud ang mga donors in town ana mo mga hinabang nga asa na mo dapitan niabot ng Bamos Bohol ni dunggo ng Bamos Bohol asa na mo lungsuran nakapod-apod sa mga hinabang so sige report sa Edison nakabiya nami sa Awano Wharf niliwag na ang barge nagpadung nami sa Bohol askan abundahang report ni Edison de Los Angeles among gibadlong Edison ay patuyang diha kay imong baterya tiling idunggo inyo yung tubigon di wala kay ika-report kay UHF pa man to ang radyong gigamit ni Edison de Los Angeles kadugay murag nag-cellphone na material ito siya so lipay na kami nakagika na gyud ang barge pero abtan og 6 hours ang schedule 6 hours so nung kagikan og alauna makaabot dito sa tubigon man ang ilang puterya gikas tubigon mo dito ay pa sila mga Leyte sus kuan pa alas 7 pa mo abot ang barge dito sa Bohol ikusus gabi na unsa ang paghatod sa mga hinabang ato sa Bohol kung gabi na sila moabot, so hapon pa to ang mga volunteers, tungang gabi na sila moabot dito sa pipila ka mga lungsod sa Bohol. Kaya mo manggimapa
gikan Tubigon unsay sulod nga lungsod, basta abot mi Trinidad, abot mi sa Mabini, abot mi sa Danao, abot mi sa lagyo nga mga lungsod sa Bohol nga maabot atong kada truck among gidestino ko sa kalungsod. So gool na misus wa man gani. Alas 2 may mga tay plano gud ta ibiya nya tungod atong problema sa papeles. Wa day makagikan nya nagabihan hinuon. Sus ang bars ay kusog mo na kay mudagan. Niabot bitaw ng bars dito mga pasado alas 5. So mga kapindra sa 4 ka oras. Awa. Yes, kapig 4 ka oras ang ilang biyahe. Yung mga itong higayuna nga, hapit tanang mga media networks dito sa Bohol. Tungod sa kadako ba? Sa kadaot sa Bohol. Unya, sama sa among nahiaguman, ang problema, dugay kayong maabot ang mga hinabang sa Bohol, tungod lagi sa kuwang o mga barko pa doon sa Bohol. Sus, kurata na namo pag grabe man itong kompetisyon sa ABS-CBN o GMA itong higayuna. Kunya magdungan gitog sugod ang newscast sa 24 oras si anhing Mike Enriquez mo'y anchor o TV Patrol nga si Noli De Castro mo'y anchor. Kunya ang 24 oras mamitaha gito sila. Pag-una gito sila sugod sa TV Patrol. at least 5 minutes before 6:30 makasugod na to ang 24 oras. Di agad higayon 24 oras murag sugod og alas 6. So para lang makauna ba sila sa TV Patrol ang 24 oras. Sus kugangan namo pagsugod sa 24 oras. Hibaw mo sa ilang gi-flash, murag ilang gibutang og headline, live footage sa pagdunggo sa barge o pagkawas sa mga truck. Kana bitong dayong sunset kay pasado alas 5 man ni dunggo ang barge. So dayong sunset, ang mga kamera dito sa pantalan sa Tubigon nag-atang kay nakadungog sila nga dunay hinabang gikan sa Subo nga moobot, giatangan na nila dito na atulman live. Abot nganong na live to, tiyali sayo kayo nagsugod ang 24 oras. Mga alas 6 pa dito na sila nagsugod. Live footage sa mga truck nga ni volunteer sa Grand Halad sa Grand Hakot. Wa kahibaw ang GMA na hinabang tuwa na kolekta sa ABS-CBN. So yung gusto mamtata, wa ninyo markahe o guwan? Kapamilya Relief Campaign kung mamta wa gyud naka hinumdum og marka mamta kay ang konsiderasyon dili manggod nga i-credit sa ABS-CBN. Ang main consideration nga mahatod ang mga hinabang ngadto sa mga bulanon. So para sa taga GMA mo to'y kinadak-an nga hinabang ug tinuod up to that time mo to'y kinadak-ang hinabang outside Bohol nga niabot dito sa Bohol para sa mga bulanon. So mo ilang gi-headline, amo ilang gi-footage baghimong footage pag intro nila sa ilang newscast live gikan dito sa Tubigon sa Bohol. Sus, dili matukib ang akong kalipay nga safe, sound o well documented ang pag-abot sa mga hinabang dito sa Bohol. Ya dili pa gyud kami. Kay kung kami mo ra mig nanghambog na amo ning hinabang, kami nagkolekta ni mong hinabang, ang nibalita ang GMA pa gyud. Naway kalibutan nga amo na ito mga hinabang nga nakolekta. Pero daghang salamat. Dili mapasangilan ng ABS-CBN nga na maumaom o mga kasayuran na tinuod gid ni abot ang mga hinabang dito sa Bohol. In fact, laing media organization ang naka-document sa aktual gyud nga pagdunggo o aktual gyud nga pagkawas sa mga barko. Makakita ka sa pagkawas bitaw sa mga barko, makitaan pa nimo truck sa Talisay, truck sa Naga City, truck sa Cebu City, truck sa Mandawi City. Sus, kadto bitong kara sa Biblia, murag Exodus. Pati naghanaw niya puno na mungingi sa mga hinabang. Bakit ano gini mo na amo yung gigapos pag mga hinabang para dili muawas, pero napuno gyud ang mga truck sa mga hinabang para sa mga bulanon. Kanindo tanaw. O ang tanan namong kahago, ang tanan namong pabaga, ang tanan namong pakaawaw, kay di biya sayo na mga jud ka og mga hinabang, pero nagpabaga gyud mi aron nga mahitsura katong atong Grand Hakot Day. So duha ang Grand Hakot na atong napahigayon ug katunduha testimonya sa kamanggihatagon sa mga Subuanon. Ug nga kon kita-kita lang wa gyud tay mahimo, pero kon ang labawng magagagaho mo giya na, mopahimutang na sa tanan, way makabaliban, way makababag, way kakulian nga makasabod sa paghatod sa mga hinabang ngadto sa mga biktima sa linog diha sa Bohol.
mapagarbuhon ko nga nahimong kabahin, nahimong gamay nga bahin ining pag-mobilize sa generosity sa mga Cebuanos para sa mga biktima sa katalagman bisan asang bahina sa atong nasod. Mauto ang among sugilanon nga naguluhan Grand Hakot karong hapuna. Daghang sa inyong pagpaminaw. Uban ni CB Girl o uban ni Dr. Iris diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pakig-uban ning atong tulumanong panahom dayong kilom-kilom. Say hi to the doctor. Na si Dr. Iris sa among atbang. Sus. Thank you very much, Bingbing.